Buenas dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel Observa Media. Ngayon magtitikin sa mga isyu saksak sinagol. Welcome ang tanan yung mga komento ko. This is a free zone of our own public opinion. Di nga itong ikaunong hugna mga bay. Yes! Sa part 6 sa Alien versus Atheist versus Believers. Samtang nag-aninaw ko ani mga bay, bisan tuod o taod-taod no? Ang ato nga pagtimbang-timbang nining isig ka mga habit sa mga believers, sa mga godless group of people, no, sama ng mga kuan ini mga atheists. Wow! Mga rationalists, pati SM uguban pa. Kining habig usab sa mga nagtuki nining mga extraterrestrials beings. You got kining mga alien, kining mga ingon nila unidentified flying object, na UFO. So sa atong nga pagpaminsan nini mga bay sa nagalain-lain nga mga anggulo, nini isig kahabig bisan pa doon ining mga believers, nga bisag sa kadaghan sa mga sekta, sa mga relihiyon nga sige debate diha sa kuan kining sa diha sa social media na mag-open gyud diha sa Facebook nga grabe na kayo mga debate sa nagkalalain nga grupo sa relihiyon, mga grupo sa ang dating daan. Wow! Yung mga Catholic faith defenders, Sabadista, mga Iglesia ni Cristo, yes! Mga saksi ni Jehovah, mga Baptist, katubang pa. Apanbisan pa man mga bay, wala na nato di salikway, no? Abli ang ato nga sinahuna anak sa pag-atag o mga pagdagad. Wala tayo gipili dire. Yes! Gani mga bay, kini bitang balaan kasulatan mga bay. Kung ato jud nga no, ato jud nga ipugos no, kung pugso nato tanan nga ang tanan gyud nga nahasulat ya sa ilang mga sacred books, sama ng mga pagkabadjeta sa Hinduism, mga Quran ya sa Muslim, no, kanang Islam ya, kining Bible sad sa Kristyanismo. Kung ato ning pugson mga bay nga kining tanan pulos tinuod, no, murag dulduol gyud nga ang tanan pulos mga alien activities. Anong nakaingon ko na mga bay? Kana lang da ang pagkapika sa dagat mga bay, no, nga di man na ingon nga ni mahimo gyud sa iyanong tao. Narabay mga kuanan ni ron, ni mga nanggawas po na ni karon na posible kuno nga tinuod na. Dito lagi sa Saudi Arabia, kuan gani nga do dunay pahimangno na kanang dihang dapita dili kung pasudlan, pero
tinuod jud kuno ana kamot kuno ang pagtuo kuno sa Kristyanismo. Mura din yung mahog mga bay na kung ato pamugos na ni-exist gining pangalan Kristo. Mura maahat ug ka-Muslim ang kanang kuan Kristyanismo. Mahog naman hinuon nga si Kristo sa ka-Muslim. Pero dito ang kuan pa na raw sa ko ang pinubling opinion na under investigation pa na bida sa mga bay pagkadali basta nila nakakabir up kita mo tinuod pero saddi lang kining ako ang kuan kining pagpadayag ng sa akong opinion na ako ato nga ipamugos lagi nga ang tanang nasulat diha sa kini nga mga balaang kasulatan ato dyan ang pugson nga tinuon na mulutaw bay nga mura ni sa kusa ka alien activities kanilang daan na kung ano gawa sa nang pagkapikas sa dagat kanilang daang nakita ni ano ni Ezekiel. Taguti ko nato ning basaho na para kuan jud kini ang atong pag pinapangay sa pagpaminsan nato niining tanan mas maayo nga transparent ta mga bay ug tin-aw ka sa udtong tutok. Kining kang Ezekiel ba yun? Kanilang kuan kini chapter 1 lang ilan tani hudon gipunting baga taas pud laban pero tanang bersikulo ato ning suwayan pagbasa kung madala ni mato pa dire ay Ezekiel kapitulo 1 magsugod ka sa ini niya bersikulo 1 hangtod 3 matod pa dali. Ako si Ezekiel nga pari o anak ni Busi usa sa mga Hudiyo nga nabihag sa Babilonia o nagpuyo sa dakling sa suba sa Kibar sa ikalimang adlaw sa ikaupat nga buwan sa ika-30 nga tuig nakita ko nga nabukas ang langit ug nakakita akong pananaw gikan sa Dios. So sa ganito, ikalimang adlaw ya ikaupat nga buwan sa ato pa Abril 5 din nahitabo. Ato pa dire ikalimang tuig kuno kadto sa pagkabihag ni Haring Wakid. Ang Ginoo mihatag kanako mensahe didto sa yuta sa Babilonia daplin sa suba sa Kibar ug gikamhan ako sa Ginoo. Nakita ko ang usa ka unos gikan sa amihanan ug gikan sa bagang panganod nagpangidlap ang kilat ug misanag ang langit. Diha sa dapit nga nagpangidlap ang kilat nakita ko ang daw nag-ilak-ilak nga bronze. So kuan din ba yun, murag nagpasabot lang ni nga kung tinuod lagi ni panahon ni sa Bronze Age, no? Kaya diha na may bronze nga nalitok. Ikan sa taliwala sa unos miguwa ang duha ka upat nga buhing binuhat. Sama sila gitsura sa tao apan ang matag usa kanila may upat ka naong ug upat ka bako. Kamo mga bay andam na mo. Tanawa ra nilang pagkasulti. No? Gikan kuno sa taliwa sa unos dunay miguwa
no, daw upat ka buhing binuhat. Sa ito pa, buhing binuhat ang pangutana gunsa ni. No, kay matod pa diri, sama sila gitsura sa tao apan ang matag usa kanila may upat ka naong ug upat ka pako. Sa inyong tan-aw bay unsa man na siya mga bay? Ha? Dunay kinini ang upat ka naong ug upat ka pako. Ibadayon. Tulid ang ilang mga batiis ug ang ilang tiil sama sa tiils baka ug naggilak-gilak sila sama sa gipasino nga brusi. Mao ni mga bay dili ni tao. Di ba? Sagdila ng tulid ug tiil, na tulid ang batiis pero ang tiil mura magtiil sa baka. Di ako igaingon na ang Biblia may nagsultihan. At ang padayon. Ilawom sa matagpako may kamot nga iya sa tao. Nag-abot ang tumoy sa ilang mga pako ug sila mulupad bisan asa padulong na dili na kinahanglan muliso. Matod pa diri sa pamanglupad tinuod gid ay birds have the same feather flocks together. Naman diri kuyo magiguno sila pagpanglupa. Pangipadayon ni. May upat ka nagkalain-laing naw ang matag binuhat. Sa atubangan, naong sa tao. Unya sa too, naong sa leon. Unya, sa wala dapit sa naong sa turo nga baka. Unya, sa luyo, doon ang paginaw. No, matod ba diri? Ang naong kuno ni murag agila. So mao kuno kini ang ilang mga naong. So sa usa ka dunay upat ka naong. No? May naong sa leon, naong sa turong baka, ug naong sa agila. Sa maning nagwaya din. Kuyawan ta ni ba nakita ba sa personal ani? Padayon. Ang duha kapako sa matag binuhat, binukhad. Busa nag-abot ang matag tumoy niini. Samtang ang duha kapako sa matag binuhat mao'y nagtabon sa ilang lawas. Bisan asa sila padulong, dili na sila kinahanglan liso pa. Something impormaha. Matod pa sa taliwala sa mga binuhat. Dihay murag nagsiga daw sulo. Nagtabog-tabog. Ikan sa maong kayo nagpangiblap ang kilat sa ato pamura ni santil mo pinabaw ba ni sa santil mo kaya naamay nagpangiblap ang murag kilat unsa gagahan ni no matod pa ang mga binuhat nangadtungan sa mga kapaspas sa kilat. Uy, kusog ba ni bay? No, kusog ba ni sa kanang buwan ka na bitong ginganlan o stealth bitong hindi ba na kamay sa pero ka nagrabing kusugaan kusog pas kilat. Ang kaso niya. Samtang nagtanda ako sa upat na binuhat, nakita ko ang upat kaligid nga nagtugad sa yuta. Sa ito ba doon na din niligid? Sa kaning ligira ni? Atod pa, usa tupad sa matag binuhat. Managsama ang upat kaligid ug migilak sama sa dalag nga mahalong bato. Gibuhat kini sa paagi nga ang matag ligid may lain pang ligid nga nagbabag sa sulod niini. Aron bisan asa kini paingon, dili na sila kinahanglan muliso pa. Ay, ni pumahabay no? Na-explain sa ninyo Ezekiel da? Ato ba dili? Ang mga ngilit sa mga ligid nalukop sa mga mata. Ang kapaduna din mata ni ligira. Daghan siguro ng mata kay ito pa din sa versikulo 18. Ang mga ngilit sa mga ligid kuno nalukop sa mga mata. Sabi ni kumahan ni. Ato pa asa gani paingon ang mga binuhat adto usab ang mga ligid. Kung ang mga binuhat mulupad,
mulupad usab ang mga ligid. Bisan asa buot mo padulong ang mga binuhat, muuban paglupad kanila ang mga ligid, kay ang mga binuhat man ang nagpalihok ini. Kung musibog ang mga binuhat, muuban usab kanila ang ligid. Kung muhunong sila, muhunong usab ang ligid. Kung mulupad sila, mulupad usab ang mga ligid sa ato ba? Magkuyo-kuyo giday ni sila. Or basig tipik o kabahin na ni sa maong usaba ni tawag na to ani nakita ni Ezekiel. Matod ba ibabaw sa mga ulo sa mga binuhat, dihay sama sa atok-atok na nagbilak-bilak sama sa kristal. Sa ubos niini gitulid pagbukahad sa mga mananap ng ilang duha ka pako, ug nag-abot ang ilang isig ka pako, ug ang laing duha ka pako sa matag binuhat nagtabon sa ilang lawas. Kung mulupad sila, sama sa dinaguok sa dagat ang kagahog sa ilang mga pako. Kuyawa, no? Ito pa dunay sound, no? Iniglihok sa ilang pako. Ang tingog noon ay murag dinaguok sa dagat. Kung mato ba, sama sa tingog sa labing gamhanang Diyos o sa kagahog sa kasundaluhan. Siya may kagahogin, marigwa man kung example ka nito kabi ni siya away. Ang ito ni ipacheck up po niya ni si Batid Jugayo sa mga pinlungang Bisaya ba? Kami sila si Nemesio Sinangguti, writer sa isa kuhan na sa Bisaya magazine. Okay ko pasabot kung saan nga Bisaya. Ito ni padayon. Kung dili na gani sila maglupad, tikyopon nila ang ilang mga pako. So mutik-op din ang ilang kanilang pako, dili sila maglupad. Padayon mo na ito sa versikulo 25. Kung nabati ko ang usa ka tingog gikan sa ibabaw sa atok-atok, nga diha ibabaw sa ilang mga ulo. Sa ibabaw sa atok-atok, dihay daw trono nga sa pero. Kini sa pero ba iba sa kay ko kasabot nila. At na pagidetag mga binisaya ni awa pag kita kasabot no. Ila ato ni padayon kay ato lagi niya ni pa kuan ana ni Nemesio Sinangguti sa mga binisayaan ng uban. Matod ba kung may naglingkod ini nga daw tao ang gikan sa iyang hawa ngadto sa itaas sama sa nagilak-gilak na bronze, kung ang gikan sa iyang hawa ngadto sa ubos daw kayo na may naglibot na kahayag. Lain sige magkayo ba no yang ngit-ngit kayo kurang kahayag siya ba no kaya may kayo ito lain sige kayo magkayo niya ngit-ngit na palibot. Ato ni padayon sa versikulo 28. Ang kahayag nga naglibot ini sama sa bangaw diha sa panganod sa panahon nga muulan. Sabi din mo uwan Ato pa mao kini ang masanag nga kahayag nga nagpadayag sa himaya sa Ginoo. Mao kini ang kahayag nga nagpadayag sa presensya sa Ginoo. So kining nakita ni Ezekiel sa iyang interpretasyon, sa iyang yahamaning ko yahaming sinuwat presensya ko ni sa Ginoo. Pero tayong kabay ato ning inutukan men. Dili ka ni nga hubog si Ezekiel nakita ani. O tinuod ba kayo nga dunay Ezekiel nga mi-exist? Usa ba ni si kaning pangalag Ezekiel? Usa ba ni ka historical person? No, kana mga kuan na no, mga pangutana lang na. No,
May mga batid sa pagtuon sa Biblia. May mga biblical scholars ba sila may kaibaw ani. Sila may nagsulat ana. Sila may nagsugod. Naghimo sa mga kapitulo o bersikulo. Base sa mga kuan sa atong pagtuon diha sa inini ang sa mga tunghaan. Murag wala man gid kay na nato sugat-sugati ng mga ingonana no sa atong mga libro sa kasaysayan nato gini mga world book mga history kay sa ato laging naandan kasagaran nato masugatan kini mga kasaysayan ba nila Lapu-Lapu, Magellan, si Rizal, ari ka sa mga kuan sa kalintano na gid nga mga palitago no masugatan nato ang kuan kini ang panahon sa World War I, World War II, sa panahon nila ni Mussolini, Hitler, no? Tapos sila si Joseph Stalin, sila si Che Guevara, magahan bagig kayo no nga daghana ni. No? Sama na lang sa akong gihisgutan no, sa part 5 kato mga nagkalain-laing nga mga virus nga bidangat nato. Kana naaman na sa atong kuan. Pero baya-bay sako na laging giingon sa unahan kung pugson gyud tani kung pugson tani ba na tinuod yun na nga nahitabo na mulutaw na kanang nakita ni Ezekiel Audio Jungle murag mahog ni nga alien or usa ka UFO baka gitawag identified flying object. Ito na lang giingon diha nga mulupad kusog paskilat. Kung may na-invento anak karon nga kung ano man mga klase sa spacecraft na nga anak gid kusog. So hindi ginikabo ni siya. Tang daw kuan pa man eh. Before Christianity, di ba? Bisag usa ka libo ka tuig lang. O maingon ta nga mga 586, no? Before Christianity. 586 BC. Kano sa pa man naimbento? No, ang unang eroplano. No, mga 19th century pa lang. Naimbento sa mga Wright brothers. Masudayo kayo og gintang niya karon si Ezekiel nakakita og ingon ana. Pero kung ang habig sa mga kuan kini mga theoretical physicists atong tagaan o mayong pagtagan daw murag doon na sabihan ni sila yung mga punto mga bay. Hey, kini wala man ta kakitaan sa kining kang Ezekiel nasulat man lang na diha sa Biblia. Na diha literal lang no. Say dagway na wadang kakitaan na. Apan karon dayon taknaa mga bay. Kung naa kay kwarta imong makita sa imong mata ang usa ka structure nga ang mga scientists ani bisan pag maghugpong ang mga biblical scholars hangtod karon makapatingkag sa balahibo sa kahibong di nimo matugad kung giunsa kini pagtukod usa na niini kining mga pyramid kana klaro gina kayo ang budungan mo wa masana masulat ya sa Biblia ang tao no wa man lang tao ni masuwat niya tagaan ra ba din ta nilang katarungan nga kuan no tagaan nagag kini ang bersikulo ba inyo nagag
daa manggod sa Juan Kapitulo 20 versikulo 21. Daghan ba kuno kaayo ang mga panghitabo nga kung isay-say kuno ang tanan, ang tibuok kalibutan dili kaigo pasudlan. Kalibutan dili pasudlan, kadako ano ang kalibutan. Ito concern lang ko ba kay parihalag yan ni mga pyramid. Anong wala man na maapil pagsulat diha sa Biblia nga bisan pag kuan kinini ang wala kaning gipangalag Ezekiel, kining pyramid diha naman kani ang gihisgutan diri 586 BC, pero kining mga pyramid bay matinga ka because these pyramids are existing 3,000 to 6,000 BC. Daghan gining mga pyramid nga ilang mga nadiskubre karon. Why bisan usa ani nga nasulat sa Biblia. So di murag sa ako bang pinubre nga pagpaminsar ba, dili ko mudawat ng tagaan na tagbersikulo diya kang Juan kung gisulat pa kuno tanan ang tibuok kalibutan dili paigo nga kasudlan nga kana maganing memory card nga kagamay ana mura ro nagparakadak-as mong kuko. Bisag ang tibuok library ana mga bay pwede nimong isu diha, pwede na nimong i-download ining Biblia pila ra in taon ni bisan na lang katong mga nabasa na to no, sa part 1 katong sa part 2 nga mga laway kayo sagwa na lang giwagtang na lang unta to ba kay kung concern lagi ana kung mabasahan ang mga bagong tubo in taon diha. Hindi lang tayo mga inani na sulat in taon diha. Pero balikan tani mga kuan mga bay ini mga pyramid. Muhatag ko ang kini example ani usa ani kanang naa sa Egypt. Perti manguning daghan na labi na diya sa mga Latin American countries. No, diya sa Peru, sa Chile, nandang na diha. Dito sa tapit sa mga Europe, mga European countries. Daghan kay mga structures diha nga natukod, nga hangtod karon. Ang mga scientist naglibog kung giunsa kini pag tukod. Sumaw ni bay no nya kay perti man ning daghan na tuki lang ta og usa lang kining pyramid sa Egypt. Diha sa Egypt ay dunay mga pyramid diha nga mga 18 ni kabuok. Ug gani matag tuig minilyon ka mga turista ang bubisita ani. Ya sigun sa mga pakisusi sa mga archaeologists kung unsay hinungdan nga gitukod kining pyramid kay kini kuno kanang lubnganan sa mga pero parao no kanang mga hari kaniadto termino na kay parao nya ila ng mummified no posto no panapton ba mummification or to preserve a body by embalming and wrapping in cloth. So, mao na siya mummification. So lugnanan kuno kana apan para na ko ba ikini
murag ka na dili ko kontento sa maong pahayag nga gitukod lang ng pyramid para lang nga himuong lubnganan, no, sa mga hari. Kay imagine kung unsa ni kakuktik. Usa ni no sa 18 ka piramidya sa Egypt kining naa diha sa lungsod sa Cairo nga kining matud pa gi quarry ang mga bloke ani kanang magtukod mo balay, di ba? Kanang og simintoon ba nato, di ba, naamay kanang hollow block. Kunya kining hollow block do naman nay tulo ka bangag utangan og mga kabilya. Kunya sudlan og kanang gimasa nga siminto aron mulig-on gid siya. Kunya dayon pinisingan. So pila man ang hollow block bay. Bugat-bugat man ang hollow block. 10 kilos ka tingali na alsaho na nimo. Pero kining murag ingnon talang hollow block. Bloki ni siya bay nga kana bitong gitabas. No nga lagyo ra ba kay mga quarry ani nga basta maka maglibog lagi ka giunsa gini pagtabas pud pagquarry nga wala pa man say bulldozer kaniadto. Imagine na guni nga natukod ang pyramid 3,000 years BC. No, kanusta ba na imbento ang kining kuan, kining bulldozer? Muragwap pa may kuan, muragwap ako katukian na no kinsa gi inventor na, pero labing siguro gigud diri na sa mga 19 or 18th century baka ha. Marialing bakho na natukod pagka 1947 no, sa mga Winroy Corporation, diba? Niya lain ba kinini ang mga dagkong truck, kini mga Caterpillar ba? No, mga 1923 baka siguro ni natukod ni. Kining mga kuan, kining mga crane. So nagsugod lang kining kuan gani dito sa US. No, panahon ni President Eisenhower. No, ano mga 1920s ba ni nga mga tuig? Or 1956, di ba? Itong gitawag niya o Federal Aid Highway Act for the construction of the United States Interstate System. So mga 19th century ni natukod lang kining mga bulldozer, kining mga backhoe. So makasiguro kita nga niining mga panahon na 3,000 before Christianity ug i-apil pa nato ang atong mga tuig karon, so nahugog 5,000 years ang nakalabay na natukod kini mo pyramid. Nya kay bawo ka bay? Kada bloke ani nga gitabas nga ilang gikwari. Perting pagkadagkuan ni nga diin ang gibug-aton. No? Ang gibug-aton ni ini gikan sa 2 to 30 tons. Sam naka gibug-ato na ang equivalent na mga 200-600 kapin ka kilogram. Ang gibug-atong kabug-an ana. Ano 2,000, di ba? 2,600 kapin kung wa kung masayop. 2,668, 69 or point something 66. No, 2,000 kapin ka kilo ang gibug-aton. Doon na pagani uban na mga 50 tons ang gibug-aton. So maka-question ka, giunsa na nila pagkwari sa ingana at gilayon, giunsa pagtabas
unya giguroy gibutang diha sa kuan, no, diha sa Cairo sa Egypt, ug unya gipatong-patong, no, gipatong-patong yan. Nahibaw ba ka mga bay, ang maong pyramid walay mga kabilya. Sunsa man ning bagahitabo unya kuno matud ba nahuman ning maong building ining pyramid so 20 ka tuig nga diin ang gitas-on ani, dunay gitas-on nga 146.7 meters ang gitas-on. So taas-taas gini. Unya ang mga nagpanday kuno ani kay doon na may unsay mga debate gud ani nga nanggawas. Nga kato kuno mga kuan kuno to mga saop ba, mga slave lang. No, nga mga Egyptian na pandunay uban misupak ani. Kadili sila motuo nga mga slave lang kundi mga kuan jud to. Ini mga bantugan gito nga mga skilled workers kay og mga slave lang dili kuno na ingon ana kalig-on kay slave raman siya, so dili ingon ana ka dedicate, no, ang iyang pagtrabaho sa mong building. So gikinahanglan nga mga skilled worker gyud kay aron pulido ang maong pagkatrabaho. Lagi natuko na sud sa kininian 20 ka tuig. Pero para na ko mga bay, di ko mutuo na bay, no, nga natuko na sud sa kininiang 20 ka tuig. Kay imagine na lang bay, kana lang usa ka simbahan na kanang ginganlan og Sagrada Familia diha sa Barcelona, Spain. Kay bawo mo kanus ana natukod tuig 1883 kana natukod ang maong simbahan. Unya hangtod karon wap-a mahuman. Sa nagtuigan na 1883. Unya humanon kuno na nila sa tuig 2026 or 27 baka or 25 something anang mga tuiga. So, naara na mga 2025, 26 or 2027. Pero ang dulduol jud kunoan ni mga 2026 pa ni mahuman. So daghan kog mga amigo dito nga kanang ngadto sila sa Spain. Dalikyat na sila tan-aw na unsa nay update kanang maong building kanang simbahan kanang gitawag og Sagrada Familia nga naa sa Barcelona, Spain. So imagine na mga bay nga natukod siya 1883 pa natukod. Iya mohuman karon bang 2026. Kadugay na day anang simbahan na niya kining pyramid nga ka mga dagko sa mga kinini ang mga bato ani nga gipangtabas, gikwari, nya giguroy o ambot lang kahaken no kay pangagpas lang ani sa mga archaeologists nga ang pagguroy kuno ani kining gipaagian lang kuno ni og kuan kinini ang dagko kayong kahoy po nga kinabas. Unya kung imagino ninyo sa gibugaton sa maong bato nga nitimbang og mga 2,000 kapin ka kilo, so dunay magdira niini, duna say magtukmod og ipaagi ang mga kahoy nga pinutol. Unya kung saan nimo pag-imagine mga bay
nga natukod lang sud sa 20 ka tuig na ang mga bato ana no sa ilang ihap moabot og 2.3 million ka mga blocks. 2.3 million ka mga bloke. So kung imong hunang-hunaon no kung ibutang ta nga dunay punto ning mga archaeologists sa ilang theory nila nga natukod lang 20 ka tuig murag dinhi bay magduda na jud ko ani nga dunay posibilidad nga dunay nanginlabot ani nga mga dili tao no so kana posible nga dunay mga extraterrestrial beings nga nanginlabot ani. Okay, sa amo ko nang giingon dili ni mayan mo pagtukod sa mga yanong tao lang nga sama nato. Imposible kay ni. Ya base ra ba sa pag panuki-duki nga nang mong pyramid. Dili lang ra ba ang pagtukod ani. No, ang isyu ani ang sasud yun sa pyramid makapakurat no makapangangha ang mga kuan ani ang kini dunay mga shaft ani nga ambot og giunsa gid pag ipakita man ni sa kuan baylo sa mga video footage no kay dugay magugay ni gitugtan bay kay dun na magoy shaft ani nga mura lag kanang ang gidak-on ani mga 12 inches siguro no o 12 by 12 so gamay ra gid kay siya nga murag shaft siya ba kana murag bangag ba unya nasud siya nga tingali mga 6 meters gikan sa nahimutangan. So aron jud matuki kung unsay nasa sud. No? Gipasud dito ang kana dito kuan kami dito mura ba siya sabay nga naning kuan sa camera o nga mura ba siya handle ba nga kana pwede siyang mutaas ba. Nga pagsud dito natingala sila kay dunay bato nga nakulit dito nga sakto gud ang gidak-on nga may gud yung pagkapaslak may pagkahaon dito naglibog ang ilang tukaw kung giunsa to pagsud dito no sa maong gitas-on nga dunay mga napalgan ani mga 4,500 kapin ka mga hieroglyphs no ang nakita sa kuan lang ha sa lunganan lang ni Saray nga no sa Queen's Chamber 4,500 ka mga hieroglyphs kana di ka mga bato nga kuan di ka mga yun ay mga kinulit ba so ang kuan na tawagan na hieroglyphs ang tawagan na nga nakanindot ko nun ining pyramid ko nun sa Egypt mga bro no kana nasa Giza no longs kanang Cairo murag hog na siya kuan probinsya din kanang Giza lungsod na. Ang maong pyramid mga bay kay ang gipinising ana mga
kuan mga limestone na o madamagan gani ni sa ini ang bidlisew sa adlaw. Ang kahaya gani muabot ko nung ato sa buwan. Ang yang banda ba sa hayag muabot dito sa buwan, banda sa kahayag. Apa naguba lang ko nung siya kay natayog sa kuan kini ko kay lindo ko yan 14th century. Paglino ko nang nangatagtag ang pinili ang limestone. So mauni siya mga bay kining pyramid na hindi natin nahanglan pag-isuwan na sa Biblia kay imong atuon sa karon dayon pa imong manggining makitaan, no? Ya kining kuan mga bay kining mga Egyptians inamsan ni sila ilaha mga Ginoo. Daghan na ba nilang mga kuan ilang mga Ginoo. Ako ni kuan pero Menes, no? Panahon sa kuan panahon ni Menes, King Menes. Sa ilang panahon doon na sila yung mga kuan 2,000 kaklase sa mga Ginoo. Sana niya na kanang sikat tayo mga nang ginganlan o Gra, ng Osiris. No, mo na ilang mga Ginoo kani adto. Gani panahon sa kuan kini Assyrian Empire o kini Persian Empire. Naabtan ba ganin ni Alexander the Great. So sayang panahon nahuman na ni pagbuhat. Sumao ni karon bay ang makapa kuan questionably kayo kung giunsa kini pag tukod pan kung wa ka magdali hindi ka magkuan hindi ka tatantong maglibog kay siguro medyo po nga na mga tuiga nga mga 3,000 years BC ang mga yanong tao nga ng mga panahon ingon ana na lang yung galaw ng ilang curiosity magtukod lang sila ingana kadako nga building daw walay hinungdan. So dunay nagpaluyo ni ining tanan. Naka na itukod na siya kay dunay lawom kayong rason nga ana. Ikaw kuno mag tukod lang ka diha og way hinungdan. Yeah? Natay pamilya magtukod kag balay, maghimo kag tangkal. Atay mga manukan. Maghimo kag way igong rason. Buksan na dyan ng buwan ni kanang pyramid sa Egypt na sa kada bloke lang yan layo kayo na sila gikwari nasulti pang pagkabugata nga ang tanan nga mga bloke mukabat o 2.3 million ka mga bloke nga kada bloke ana gitabangan na pag guyod sa mga tao. So kana mga bayduna gi rason ana rason na wa gitang kahibaw o kinsa man gani mga turman ana
sa mga engineer anak dapat na masayo lang kung unsay akong hinungdan nga kana matuko na siya kana mga bay posible na ining mga naasahabi kaning magtukig anong mga alien posible na anak sila yung mga punto. Ngayon, dato bihisgutan sa nasa Biblia kay posible nga itukod maroon sa mga propeta, itukod ang mga apostoles kanyan to, wala man po. Wa may ka ng nasulat ni Biblia ni Juan. So, salain po nga ko, salain ng mga hub. Kay may ang dato kanana ang istorya lang na siya ba na masuwat lag libre kaya makita magina nato sa atong mga mata ang maong kuan kining mga buildinga. So kana mo'y atong kuan kana mo'y atong takong pangutana kung unsa gyud kahay rason ana anong nagtuko na sila building na inaanak kadako nga may rabag kinin mga pyramid ana lang sa Egypt uting pagkadaghana ning mga kuwalit kining mga pyramid. So kung balikan tani kang Ezekiel na ato pa niyang nakita nga kung Sabado di ba kani UFO ni no kanang ikuan naman na nagmaayo diya sa kuan yan nang nagmaayo diya sa social media diya sa YouTube yung identified flying object. So posible no kay doon naman ko yung mga kuha na mga bay hatag at mga pahayag ilahasa na mura ba mura nasambog naman sa ning kuha yung Biblia kanang ilang mga nakita karon mga questionable kayo nga mga structure usa sa mga naghatag ang nagkuan naghatag na og mga pahayag kani sila si David Childress sila si Giorgio Tsoukalos sila si Erich von Daniken sila si sa daghan pa ni sila yung ilang kuana ilang gi-explain na pero ang wa nila ma-explain kung unsa gi kanang rason na kanang gitukod na siya. So iko lang sila mi padayag na kana na dunay laing mga binuhat nagtukod anak. So kung butang ka ba no kanang di maginan nato malalis no nga pyramid na adiha makita niya kini mga pangutana kung giunsa kini pagtukod o kining ari ka sa Biblia kining mga nakita nila ni Ezekiel
Kandi sila si Propeta Daniel. Kung maunay kalakiha mga bay, magpasabot ba nila sa mga unang mga sibilisasyon kaniadto? Mas high-tech pa sila kay nato karon? Kay sa akong paglantaw ani mga bay, kanang pagtukod sa pyramid mga bay, di man ko mutuo nga sa ingon anda ka kining kalkulado nga ang nagmando ana naara na sa patag. So posible gina nga dunay nagtan-aw ana sa babaw, no, nga anaon pagtukod ang iyang level, no, kay puwerte guning taasa ang maong pyramid. So murag magpusot-pusot ang atong mga pinubre nga mga pagagpas ani. Basin og dunay posibilidad nga nahitabo na kaniadto sa mga nangaging nga mga sibilisasyon ang ka advance sa high technology. Wala na siguro, wala na kibaw, no? Ang di lang ginato malalis diha nga bisag wala dili na nato makita kinsay na tukod ana ang di nato malalis nga hangtod garon naa pa na siya atong makita, no? So dili siguro makiangayon mga bay, no, nga ato lang po nang isalikway ang isyu. So kung ini na siya mga bay, madaghan pa di ay kaayo nga atong tugkaron ang wa na to masabti, no, bisag todo wa masulat diha sa Biblia kana mga nadiskobrehan karon nga nakapalibog sa ilang pugtaw kana landaan sa Pero kana lain siya lain sa na siya nga makapahibog na dyan dapitan, no, kana tigamlan o Nazca Line, no, na sa Pero ya sa Nazca nga mas lang nakita nga tag-asking mga linya ba pila ka mga miles and kilometers nga nakurat sila kaysa dihang dito sila sa bagbaw. Sus pagdita mga bay ang mga linya napurmang taka, may murag napurmang langgam, napurmang murag tunggoy. So basta ang yun, basta maglibog lagi kag ayaw ina nga sa drawing ba to sa to nagporma lang ng mga linya nga walay hinungdan. So daghan kayo apoy lain kining nasa Stonehenge, kining Stonehenge nga naa sa England. Karnak das France, no, mga dagbong bakto nga so diin ka na unsa na pag-alsa diha nga gituyo lang paglinya, unsay boat ipasabot ana. So kana mga bay kining daghan ang kuan bay ko arita sa mga kuan bay mga
eksplanasyon sa mga paranormal activities, mga theoretical thesis. Pulos ginan na to tagaan o pagtagad silang tanan, apilo ba na to ang mga believers o kanang mga atheists. Bitaw na nga maingon ko nga nindot yun o atong iabli ang atong mga hunahuna anak nilang tanan. Dili lang kutob kay na atay mapupo nga pagtulon anak nila. Dili natay makatunan ang mga kalalain nga makapakurat nga mga kasaysayan, kundi daghang mga pangutana ba ang mutumaw sa atong mga hunahuna, no? Wa pa nilabot gani sa isyu sa life after death, no? Diing tagikan ug asa magida pa ingon mga believers kay igor man sila dihang mangugat nga mao lagi mo kamatay kuno sa tao na impierno, malangit, purgatorio. Pero kana siya mga kuana na mga literal na des Biblia, pero kana wag ta ka kundi gumuhukom man. So kana mga bay, no, daghan kayo lawom kayo nga mga pangutana bahin na ato na nga pagayunon pa sa pagtuki ini mga misteryoso kaayo nga mga pagtabo. Ako di lang sa kumaingon na oras lang bakit ginang nada sa Biblia. Ato silang ato ginang kuan ng yun, tagaan ta ng kuan. Abli ang atong kuan na abli ang atong mga opinion anak. So sa karon bay ato na ning tapuson o abuta sa sunod natong edisyon, alien versus atheist versus believers sa part 7. So hangtod sa sunod pohon pagbuta o daghang salamat. Rock and roll nato tanan, no? Rock and roll mga bay. Adios na po tanan.